Mga lungag sa daan diha sa syudad sa Talisay gireklamo kay makadisgrasya. Kagamhanang lokal mipasusi na niini. Ang report ni Femery Dumabo. Kining mga hulagway sa lungag sa Danan Bacalso sa Dakbayan sa Talisay. Gipadangat ngadto sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority ug kang Mayor Samsam Gulyas. Gani sa post sa usa ka netizen, adunay gyud siklista nga nadisgrasya ning simanaha. Hinungdan nga gipasusi kini sa Talisay LGU ug nasuta nga ang mga lungag mugna sa mga telecommunication companies. Nakadawat sa nagreklamo gikan sa mga motorista tungod aning mga pagpanglungag diha sa atong mga kadalanan na sama ani panalitan kining maglubong og mga fiber optic nga mga wires. Manan lang gani kay ang maong lungag di kay tantong lawom pero nabulasot lang gid siya unya human nasukarap. Sa post sa social media page ni Mayor Samsam Gulyas, iyang gitagbo sayo ganihang buntag ang kadagkuan sa City Toda, City Engineering, ABC ug City Planning Office. Ilang gituki ang lakang nga himuon aron pagtawag sa atensyon sa mga utilities. Pakigtagbuan usab sa mayor ang taga DPWH 7 kalabot usab niini. Dili lang kay pagpanglungag tong amo ang monitoron hugtan namo pagmonitor. Apil pod namo i-monitor ang kining mga pagpanglungag nga himuon sa MCWD, mga utilities gyud tanan. Giklaro sa mayor nga suportado nila ang kalambuan sa komunikasyon. Apan mas maayo nga makigalayon sila sa lokal nga kagamhanan. Oba ni Jun Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.